So, na natay tagaan og reaction, no? Prangka lang nga pagkasulti. Kung gusto mo nga maimperno, pagsimba mo adlawng Domingo. Kay wa tay mabasa sa Biblia nga ang adlawng Domingo gisaaran sa Ginoo sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga ang manimban ini malangit. Di ta kabasa na bisa paghutdon pa nato basa ang Genesis hangtod sa pinadayag. Wala tay mabasa nga adlaw Domingo gisaaran sa Ginoo nga ang manimban ini mangadto og langit. Kung gusto ka nga malangit, tumana ang balaod sa adlaw nga ikapito, adlaw Sabado. Pagsimba ini kay gisaaran ni sa Ginoo nga mabasa nato sa Biblia. Sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, Sabado ang adlaw nga igsisimba sa mga linuwas. Nia ang bersikulo atong basahon. Isaias kapitulo 66 bersikulo 22-23 ang pulong sa Dios. Ingon pagayod ang Ginoo. Maingon nga ang bag-ong langit ug bag-ong yuta nga akong himuon baga pabilin hangtod sa hangtod ang inyong mga kaliwat baga padayon usab hangtod sa hangtod ug dili gayud kamo ikalimtan sa matag subang sa bag-ong bulan ug sa matag adlaw nga igpapahulay mo simba ang tanang mga katawhan kanako ako ang Ginoo ang nagaingon ini. Oh, laro na kayo nga ang adlaw igpapahulay adlaw ikapito mao ang adlaw Sabado nga panglangit kana siya saad na sa Ginoo dinhi sa balaang kasulatan. Sige, daghang salamat no sa pagpaminaw. Ala, kung gusto mong maimperno, pag Domingo mo. Kay kami gusto mig langit. Mo na nga Sabado mi. Bye-bye. Ang mga igsoon, sumutod pa ni Alvin Sanchez, grabe ra ba kayo mo dalag judge mga igsoon siya nga. Kung gusto mo maimpirno, pagsimba mo sa adlawng Domingo. Kuya abi kay ka fanatic tawana. Ya kung gusto mo malangit, pagsunod mo sa kasuguan, pagsimba mo sa adlawng Sabado. Grabe siya na ito igsoon. Superior information igsoon, wala may nagsimba sa adlawng Domingo. Ang among gisimba ang Dios nga natol sa adlawng Domingo. Nga mga adlaw ang Dios among simba inyo kay ang Sabado mo gyud yung simbahon, kadaghan mo gyud ninyo nagibalik-balik sa inyo ang mga pagyaw-yaw, mga istorya. Ang Sabado gyud mo inyong simbahon, dili mo mosimba kang Kristo. Ana atong masabtan sa inyong sinultihan. So akong ipahibalo nimo na ang kanang imong gibasa daang tugon na. Dili na ta panahon sa daang tugon karon. Kamo mo backward mo gud mo. Inyong step backward. Mura bag hinubog ba nga lakaw inatras. Atong panahon na ta ni Kristo karon. Sa to pa ang kang Kristo na ang atong tumanon. So unsa may mabasa sa Biblia atong basahon. Sa atong basahon mga igsoon sa Juan 1:17 unsa may gingon diri? Kay ang kasuguan gihatag pinaagi kang Moses, ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Kristo. Sa ito pa na panahon ni Kristo. Kung magbasa ka sa daang tugon, wala kabalo nga naay Kristo nga niabot. So sa may mabasa sa Biblia mga igsoon kung ang daang tugon sa imong basahon. Sa atong basahon mga igsoon ata sa New Testament karon ato ning basahon. Sa atong basahon mga igsoon sa 2 Corinto 3:14. Unsa may ginaingon dire? Matod pa diri mga igsoon, apan ang ilang hunahuna gipatig-a kay hangtod karon nga adlaw sa pagbasa sa daang tugon magapabilin ang maong nga tabil kay wala pa igapadayag kanila nga ang maong tabil nakuha na tungod kang Kristo. So ang maong tabil nakuha na tungod kang Kristo, so dili na ta magpabilin sa daang tugon kang Kristo na ta. Yaon sa may nasa 15. Apan hangtod karong adlaw kung pagbasahon na nila si Moses usa ka tabil nagatabon sa ilang kasing-kasing. O kung magpabilin mo diha sa basahon pagbasa kang Moses ang usa ka tabil nagpabilin sa inyong kasing-kasing. O sa 16 unsa may gingon? Apan kung magbalik na sila sa Ginoo makuha ang tabil. So diha na ta panahon kang Kristo aron kanang tabil nga naa sa inyong naglimin sa inyong hunahuna og kasing-kasing mawala na. Kang Kristo naman ta karon nga panahon. Na naman ta sa panahon ni Kristo karon. So ang kang Kristo nga pamaagi mo na say atong tumanon. Kay si Moises nagdalas kasuguan apan ang grasya ug ang kamatuoran niabot man pinaagi kang Kristo. So si Kristo ang atong sundon. So dihay nangutana mga igsoon, tanawa mga igsoon og naparehas bigod sa unahuna ni Alvin Sanchez. Ang iyang unahuna, di gid mao ang unahuna ni Kristo. Kay ang iya buot-buot. Gadjudges man siya sa mga tao. So dahil usa ka batan-on ng utana, unsaon may buhaton aron makakabot sa kinabuhing dayon. Sa atong mabasa sa Mateo 19,
bersikulo 16. Unsa may ginaingon? Og aniya karon may usa ka miduol kaniya og miingon magtutudlo nga maayo. Unsa may maayo nga buhaton ko aron akong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. So nangutana siya ha. So unsa may buhaton nga maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan? Sa 17. Og siya mingon kaniya, nganong ginganlan mo ako nga maayo? Walay bisan kinsa nga maayo kun dili usa lamang ang Dios. Apan kung buot ka mosulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. So bantayan ang mga sugo. Mingo dis barista tanawa, bantay lagi sugo lagi. Oo. Sakto na, bantayan ang sugo. Pero nangutana siya unsa nga sugo, particularly unsa nga sugo. Oh. Nangutana siya sa 18. Og siya mingon kaniya, hain ba kanila? O hain ba kanila nga sugo? So, si Jesus iyang gi sulti matud pa ni Jesus. Og si Jesus miingon, dili ka magpatay. Kao, mo ni nga sugo ang gikaron ni Kristo ha. Dili ka manapaw. Dili ka mangawat. Dili ka magsaksi og bakak. Nga mo ni kasagara buhaton ra ba sa mga SDA no, magsigig pamakak. So, dili nun tanan. Kay pero atong makita sa mga video, mo na ilahang ipanulti. So dili ka magsaksi og bakak. Just sa 19. Tumahod ka sa imong amahan o sa imong inahan. O higugmaon mo ang imong isikataw ingon sa imong kaugalingon. Oh. Sa mo na gisulti niya, ningon ba si Kristo diha nga bantayan mo ang adlaw ipapahulay kanang Saturday? Ningon ba si Kristo diha? Ningon ba si Kristo diha nga ayaw mo og baboy? ato lang nang lakbitan ng baboy. Pero particularly wag si Kristo niya ingon nga bantayan mo ang adlaw ipapahulay. Unsa may sulti sa dato? Ang ulitaw miingon kaniya nga tanan kining mga butanga gibantayan ko sukad sa akong pagkabata. Unsa pa ang kulang kanako? Napay kulang. Yan mao mingon din si Kristo. Mingon si Jesus kaniya, kung buot ka mamahingpit, lumakaw ka o ibaligya mo ang imong kahimtang, ihatag mo sa mga kabus. Og may bahandi ka sa langit. Og umari ka og musunod kanako. So klaro kayo nga Igsoong Sanchez nga kanang imuha butbuot. Butbuot na sa panahon ni Kristo. Ang panahon ni Moses, panahon sa daang tugon, himo na lang natuto siya nga reference dinhi sa bagong tugon. Referensya na lang natuto. Kay na naman sa panahon ni Kristo. O magpabilin ka diha sa daang tugon na insakto unta nang imo kung wala miabot si Kristo. Pero ang sayo pod kay ang adlaw na may inyong simbahon, di naman ang Dios. So akong iklaro sa imo nga sa panahon na ni Kristo karon, giklaro ni Kristo nga unsay buhaton aron makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Wala gid siya mingon nga bantayan mo ang adlaw ipapahulay. O atong lakbitan sa ning baboy, wala sad siya mingon nga pag ayaw mo ka og baboy. Ayang giklaro diri mo to tanan. Kung imo tong tumanon, makasulod ka sa kinabuhing dayon.